Kung muhuros man ang bagyo sa kinabuhi, muhoyop man ang hangin sa pagsulay, ang presensya sa Ginoo na kanunay, nagalig onog nag-iway. Bulahan ka nga iyang tinawag, kay siya nagasaad. Kung magpabilin kamo kanako, ug ang akong mga pulong nagpabilin kaninyo, magapangayo kamo bisan unsa, ug madawat gayod ninyo kini. Sa kinabuhi daghan man ang kalibog, apan si Kristo sa tunga nagatindo. Sa Dios siyang nangaliyopo, para kanimo ug kanako. Ang tanang butang adunay sulbad, kay ang Dios nagasaad. Kung magpabilin kamo kanako, ug ang akong mga pulong nagpabilin kaninyo, magapangayo kamo bisan unsa, ug madawat gayod ninyo kini. Ug madawat gayod